Gina na rin, gina kayo mo. Patay ta na yun, istihan ta. Live na diha uy. 6 na, 6 na. Lah. Pwede. Ilok yan? Oh. Ugod na. Bisa man? Bisa ko eh? Yan. Ang kasa natin gamit uy. Kaya naman nag-on duro-duro. Siya te. Kapisa naman. Da ngayon, nakatnyilo, magkasal. Oh. Oh, yes. Oh, 13 days. Let's go. Mura magsikat. Katdo, kung katdo. Yeah, buhat ang sila yung raya. Katnil kayo oy. Ang ginan dagman. Sibot na sila mo. Tabang, reply ko rin. Ay ba? Nga, di good mo po. Kisa ni Bailo ang Good tanong. aid po. Ano Kisa eh? niya. Kisa ni Bailo ang tanong. Oh. Hello po sir, good evening. Watching from Lutupan. So, Ma'am Jubin Lopez, thank you for watching. No, sa Lutupan dahil Toledo City na siya, ma'am. No, nabay mi plan diya nga mag Stormy of Jersey ang Prams. Imo na asawa boy mako. Yes, ma'am, ako nang asawa mo. Gapa kay ma'am no. Ready? Sa primo. Ako ang sanding ko. Lagi mo. Okay. Gulay na tayo. Itago ko yung part no. Search between accounts. Uy, gulay mo. Ano? Ang saksak na kung gulay mo. Yeah, okay na na. Di magamit ang tab. YouTube lang niya. Ay, sa same Facebook lang na. Hello. Thank you for watching, ma'am. Live na lang Sa YouTube bra. Julian Julian. Kate, Jonyo. Good evening po. Jubin Lopez. Hello po. Good evening. Ano? From Lutupan, Toledo City. Yeah, ready na pulot. Ready na pulot. Tatay sa gumin. Okay lang. Ari big. Ari sa ko lang. Hello. Good evening. Ari, luyo ko rin. Kulin. Ay, babara na kahit ba? Huy. Ano luyo ba? Kabang ko ka? Ito makita. Okay lang. Ay, switching ko din. Live na lang. Pag live na doon. Live na dito. Start mo. Hey, what's up? Yo, mga guys, mga ma'am, mga boss, mga sir. No, so natin pa-premyo. Gcash cash. With my wife. Tanaw mo sa akong wife, guys. Kabuta sa guys sa akin, make up pa. Sino ba? Yes, Ma'am Joven Lopez, naka-live namin sa Facebook. Ano? Internet. Hindi naman kita si. Isa man. Ah, Hello. Tagay lang ma. Kawa ma. Hey. 5 a size. shout out. Mary Shen. Clark Justin, shout out. Christina Boyles Dongog, hello. Oh. Mary Shen Alfafara Limutan. Oh. Thank you for watching. GP. Kami bulmak ko yung kuwan sa kay. Ayun, gamit tayo. Bawal siya. Kala mo biro lang man. Saan ka masay? Among pag-games is What's in the Box.
guys, no? So, now at 15. Hey, this is Boy McCoy. Jakey Digamo. Eleanor Panyares. Baguio Lawrence. Akong kauban sa akong live, mga kamakoy, akong asawa. Comment lang po sa shout out mo lang ha. Shout out Idol Jason Dumdum Patalingog Pram Balamban and Lapu-Lapu City. Shout out. Shout out ni Winstar Norca Ingles. Genisor Baroman. Jersey. Jersey ko miyo, yung Winstar miyo. Oh, tama ba? Comment lang mo ha, comment lang mo ha. No, before na magsugod guys, ato sa paabtog 100 viewers ha. Hey. Si Boy Bambam kay gipakagiro. Ang problema kay nailong pag yun. Guys, nakita mong Boy Bambam? Sinsya kayo mo, napakagiro niya. Ang problema, nailong pag yun. Problema, ang doktor asa injikan. Saan niyo siya? Dali ba kayo? Sugod na to. Ipa-share sa live para managhan. Pa-share siya ta sa atong live kay para managhan na ta kay pag-start na ta guys. So atong price is 100 cash, no? What's in the box lang ta ha? Kay para madali ta kay gutom na kayo. Pagot na to. Delikado tong paghot kay mo problema, igpaghot. Tingog ba ka to sa ero, di ba, ire? Ronami Largado. Janet Kimada, good evening. Jenisor Baroman from Naga, Balirong, Naga. Pits Helhang. Rodley Agbo. Daf. Melinda Dunan. No, i-share sa atong live guys, no, i-share. Please cook comments at followers or at highlights, no? Para ma-notify mo. Follow page. Ang kanya, Larry Cabalia Mendito. Shout out. Ano to? Larry Cabalia Mendito. Larry Cabalia Mengeto. Daniel Mingito. Arjin Puntaliano. Shout out. No, mag-start na ta guys, ha? Ready na ha? Pa-share ta sa live ha, pa-share. No, ato sa punan natong mga live ha, mga viewers ra maka-join ang uban. Size. Itsa pa tong wala pa ka makapalo ni Boy Makoy guys. I-follow sa rin daw ninyo guys. Ay, Noel, pahol mi sa ha. no, kay para Ina mama ba huwam sa kong size nil hatag ni Noel. comment. Ha? Comment na ta ha. Start na ta. 46 viewers pa, mapabot yung minool pila. Abto na to mga 70 viewers. 70. No, gamay na lang kuwang. Ipa-share sa I-share sa ato ang mga live ngay mga makoy. para maabot ng 70. No, shout out di ay sa Juan Tiamart. Marvin Ventura Mendito. Marvin Bentoa Mingito. Ilang country mo? Juan niya. Kay Aliviado. No, shout out din sa Beauty Empress Salon na mahimutang sa 7-Eleven Cordova, Poblacion, Cordova, Cebu. Juan niya. Nindot kayo lang mga services diya, mga kamakoy, labi na to sa mga taga Cordova. Ha? Ato mga taga Cordova, ayaw nyo si Piata, magpa-pamper kayo mo siya yung kagalingon. Premium drink. Nira naman. Yan na lang, Mike. Shout out Larry Cabalia Mingito. No, shout out guys sa Empress Beauty Salon nga nagtanaw sa atong live. No, thank you kay ninyo guys ha. Sa inyong pag-suporta. No, gamay na lang ko ang ha, magsugod na ta. Pa-share lang sa atong live guys. Pa-comment sa taog at followers.
Mga din akong asawa guys, oh, nagtandim na mi. Ah, si hi love. Si hi love, hi. Sinsya kay mo, kay madlok ko ni camera first time pa taniya po doy. Ano siya akong wife guys ha, the one and only. Ano siya akong gipakaslan guys, oh, dara. Dara. Shout out ko no, Radix Mac. Basta nabaguhan mo sa ako ang kuan ha? Katandim ha? Ako rin nga asawa nga gwapa. Dara. Lumon dito. Sige na, magsugod na to. Sige, magsugod. Sige. Atong premium guys is 100 cash. No, yan ako lang atong winners ha para madali ato ang live kay among panigamutan guys nga everyday na ta magsig live kay need na nato magsig live ha para sa ato ang mga followers at ba ato sa silang pasalamatan nga sa ilang pagsuporta. Wala mo po. Mo premium sa tagamay. From Aliwanay. Shout out ni Sir Aldred from Aliwanay. Hi, hello. No, magsugod na ta guys. Pa-comment sa ready na rin. Comment sa tag ready na. Okay. Play mo to ko. May last kitty oh. Pa-play sa mo ka to ko. Play sa mo. Yes ma'am, visible ra ka ma'am mi. Puro pastoryahon kuno ka de. Tibihon sa nako sa sala dong ha. Ayun na lang, kulin. Ikaw Kulin kuno. TV ha ragod ka mao ka mo TV. Kamao na, Brad, YouTube dong ha. TV sala dong ba? Okay. Na go. Hi, this is Boy. I'm Boy Makoy and this is my wife. Judy Girl me. bam bam. Di, kuan. Ay, tagos kamera ba kay? Dahan kasi pangita ni mo. Magyawawon lagi na yung asawa, Boy Makoy. Butan gina ako asawa, guys. Matog. Ako rin nakaibaw. Magandang gabi po, DC Cargal Reyes. Magandang gabi po. Daro mo gina dong. Visible na tatanan ha, visible na tatanan sa makatagaan lang. Pa-share lang ta sa atong live, Jinky ba? Sawak din pin shout out ko. pa-comment. Nemo. Jinx, Shout out to shout out. Basta mo shout out dali. Yubi. Let's go na ta, let's go kay 31 na, kay gutom na. So atong premium is 100 cash. No, sa 10 Nanay winners ni yun answer yan. o eyeliner kimpit. Ka-advance. Pako. Wala pa gani, grabe ma. Pang Gcash gina nyo ha. Pa-comment sa tag, ready na ba? Ready? Oh, start. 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 Shout out sa Empress Beauty Salon na mahimutang sa 7-Eleven Poblacion, Cordova, Cebu. Duhan ilang store guys ha, nasad sa saan na diya ang akuan? Duhan, naara po na sa Babaw Poblacion sa guys. 7-Eleven. Ibabaw sa akuan na sa RG, ilan ang apaglas no? Na diya guys, ganahan mo magpapamper sa inyong kagalingon? Adto lang mo sa Empress Beauty Salon. Ready na? Pa-comment sa tag-starts kay ang uban. Ayo, connect to God. Ang sudimi. Ang uban nagkuha na lang answer na pagay musugod. Sana Hanabi Book Limpangong from Dayas, Cordova, Cebu. Start na ta guys. Sunblock cream. Sunblock cream. Shout out guys sa Claren Bohol from to Sir J. Boyles. Claren Bohol, namandam na diri ha kay mga tukod na og branch di ang Grand City Sportswear, no? I-message lang ninyo si J. Boyles. So good na ta guys? Yes, start na. Okay, let's go. Isa. Wait sa kayo pa si Miami Amori. Gerald Makay. Wala pa. Larga bula sa litrang ay nagparang dos. Ryan Buloy. Si Ryan Buloy, palihog niya og pangitag rintahanan diya sa Lutupan, sir. Answer kay once Guys, ayaw sa mag-answer guys ha kay nakatagna. once nakatagna na mo niya, wala pa magsugod atong what's in the box kay invalid na no.
Then sa katong mga mananaog kay wala mo Pinadyo itukod mo ko rin. pa-heart, Naa sir, pa-heart, naa sir. pa-heart. Tukod ta diag sir, tahianan sir ha, sa lutupan ha. Chupon. I-message niya ko sir. Uy, na ni answer o chupon. No, no. Start na ta, start. Electrical tape. Okay, start na ta. Uy, wala ba ko na may itukod sa lutupan? Mana? Ato bang di ali ba? Ikaw lang. Dali, uy, non siya mong Start na ta, ikaw yung okay. Tira visible. No? Thermometer. Sige, basa dong sis. Okay, play. Pwede na ta, play na ta, shout out guys ha. Pina-play na ko. Play, question, start now. Answer, start now. Wala Kimpit. yung load eh. Ah, Kimpet, dili. Sudlay, dili. Screwdriver, dili. Yawi sa motor, dili. Screw, no, no. Napkin, dili. Di na maugod. Battery, dili. Hilo, dili. Remote, dili. Foundation, dili. Lip tint, dili. Lipstick, dili. Comment lang mo guys, kay nag-monitor kami sa kuana sa mo ang Brush, Laptop, ah. dili. share guys. Clue. Hindi mo share kay. Hindi mo kita mo share ba? Sorry kay. guys, palihog kog share sa video kay para makita ang share badge no then. Dali ra kay. Next, next, next. Nabasa. Pa-next ta guys, be pa-next. Comment tag next ha. Next, next, next. Isibog rin bangko dali. Gamay Ano na. lang lagi Dali doon. ba? Baro sa kalit ba? Half lang Kana mga kudong pasok ba? na pwede ka magda. Para makabaw. Kaya di mamatod lang ko. Okay, first timer pa niya ato ang appeal sa live atong asawa. Katunga lang sayang pakita. Sunod na ni hole na ni. Next, next, next. Pa-comment sa tag next please. Basta salit. No, pre-rata shout out ha. Shout out ni Larry Cabalya Sorry, Mingdito. Kims by Lucy. Share lang, sir. Automatic na ka-appeal. Yes. Walay sipiat niya. Appeal tanan. Appeal ta tanan guys ha. Basang mga comments day. Next, next, next. Manido. Okay, pa-comments tag next. Pa-heart siya guys. Please go tap sa heart. Heart, heart, heart. Heart, heart, heart. Heart, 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 heart. Good share. Ayaw. Tara. Ay pa si heart pa kay. Kuan ta dito kayo sa picture right now. I-heart mo kayo. Kasi puno ba? Next na ta guys. Next na, baby. Sugli na, sugli na. Ay lang pag heart kay. Ayaw, buwan ako. Next. Stress pa. Next, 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 next. Pang-comment lang dong. Reply lang ang mga nangutana ba kung sa dubas yan. Okay. Dura na. Shout out ko sa taga-bangbang. Nail cutter, dili. So, good. Sige, start. Hilo, dili. Notebook, dili. Start na, start. Chippy, na. dili. Start Start na na answer, ta, guys. go. With wipes. Dali, dali. Kitso na. Miss May. Sani? Miss May. Wet wipes, yes. Yes, nanay nakadaog. Pakita rin, pakita rin. Kitso yung ano ito nakadaw? Kitso yung Asa nakadaw naman ito? to eh? Last kitty name. Last Kitty me. Oh, May Kani? last kitty. Me Last Kitty. So, congratulations to Ma'am May Last Kitty. Darang answer. No, napatay. Walo ka. Answer. Walo sad ka. Premyo. Di makita ang kwento? Eh, dito pang kasi. Nahuli ko. Kani, abtang kita kog mani. Lisod kita ganon. Go, go, go! Comment sa og next, guys. Next, next, next! Atong price is 100 cash. 100 please. Ha? 100 100 please kung from Cedric Tora. Tagaan lang ta sir ha kay Bugtong sir. Yes, sir. Fish Makita yaki. ra, Sir Norman Rivera Bintulan. John Lee Tora. Pa-next ha, pa-next. Next, Comment ang next, next. next. Ay, sa magtubag guys, kay para mabasa gid ninyo mga tubag kay. Dali na pa, heart, jumong, dali na. Mo tubag. Sige. shout Next, out next, to Boy next. Boy. Shout out ni Ronaldo Albius. Obvious. Albius. Alibyado.
At kay di kay Eyeglasses. Sugod na largo, boss. Gutom na. Ay, Yeah, let's glasses. go. Dili. Yes, Ikatulong! Shout out Ryan Mananaw. Kabihi. Shout out ni Ryan Kabihi. Oh, no, personal lagi. Ah, Next. bola, bola, bola. Guys, mao ni siya si Girl Makay guys. Oh, dara. Heart na ba? Da. Heart lagi. Sugo ng tandem si Katniel ay nahin lang kamang ba. Aman ka man. No. Answer na ta guys ha. Start now. Tanam ni Notebook, nangay resibo. dili. Diaphragm, dili. Libro, Libro, dili. dili. Vicks, dili. Slippers. Dili. Slippers, dili. Related sa Pasko. Oh. Sa bayan na sa baan. Tissue, dili. Perfume, dili. Suga. Diaper, dili. Suga kayo. Sinilas. Medyas, no. Stapler. Bag. Wallet, no. Bible. Puncher, no. Christmas ball, no. Light. Masbol. No, dili. Parol, dili. Christmas lights, Chinilas. Christmas lantern. Christmas lantern, Si Christmas. May, oh, May gihapon. Dili uy. Dili ni Mao. Ampaw. Di na mao. Di na mao. Ah, Di na dili. maoy. Gift wrapper, daog gapon si May. Plus 80. Singa niya. Mga gapon na kadaog. May mao gihapon. Wala, grabe ni Mami. Ay, ipakyaw man. Ipakyaw man nimo Mami. Nanay nakadaog. Ano ka goal guys ha? Kaya napatay kapito. Panics, B, panics. Next. Di next. Shout out sa guys. Okay, pa-shout out sa tayo, pa-shout out ni Chocolate. Oh, Chocolate. Splendor Direct. Jobel Notarty. Naday. Kai Aliviado. Grand City Sportswear. GMB Creative Friends. Real Impangog. Akong kumpare nga guway pagluma-luma. 90 oh, 100. No shout out guys ha. Ano yung nga lang Empress Beauty no? Empress Beauty Salon. Gusto mong magpagwapa? Gusto mong magpagwapo? Adto lang sa Empress Beauty Salon. Wasak man daw. No, sa Cordova, Poblacion. Atong suportahan guys ang mga local no, ganahan mo pariban adto sa dito, kumpleto na pa. Pa-massage, manicure, pedicure, Yeah, Prince. pa-eyelash. Pa-heart. Alin na jumong. Heart. No, daghan kita mga services dito ha sa Empress Beauty Salon. Ay mo gagol guys mga taga Cordova, Lapu-Lapu. Maninog. Bisitahan ninyo ang Empress Beauty Salon. Wala pa mga session. Panext. Asa de si Bambam, napakagiro sir. Skylab. Nang sinulog si Boy Bambam. Nya napakan bog iro nya problema ang doktor asa injikan kay duhay pinakan. Magkano price ma'am? 100 lang ma'am ha, 100 lang ha. Jolog Labiste, my batchmate. So panext ha, panext. Bomb panext, bomb panext. Sa Facebook lang ta mo comment guys ha. Pwede na tayo mukha sa YouTube no? Nasa taga ba? Ha? Extension 1. No. Oh, pwede sa YouTube. sir. Pwede na mo comment YouTube ha. Gi-play. Answer start now. Sugod na start. Start Okay, na. start. Tawas dili. Sanitizer no. Next, yes. Wallet no. Chopstick no. Alcancía no. Light bulb no. Charger no. Power bank no. Bracelet no. Nipper dili. Deodorant alcohol no. Pentel pen.
Sleeper. ID holder. AirPods. Yes. Naman The busy. Oxy. Ay! No, day, no. Dili. Speaker, no. Lansang. Nail polish. CP stand. Highlighter. Cutter, no. White border marker. Baso. Dili. AirPods, dili. Hair straightener. Headset. Loy, grabe yun ni Mami, oy. Mame again. Ayaw, dira lab, dali lab. Ano lang? Dali lab, dali lab. Headset. Daog na sad si Mami. Paspasin yung comments, guys. I-share lagi para dali kayo makita ng inyong answer. Grabe, gipakti. No, ikatulo nang daog si Mami. Wa mi kaila na isa? Dili pakta aw, dili ni bayas ha. Papa. Next. Shout out there sa Grand City Sportswear. Ha? Hello. Ay, hugit lab. Ipakwan ko na ko. Papa! Pakila dyan ang sa'yo kung saan ka. Ang sa'yo ang brand. Yung sa brand. No, comment tag next guys. Ikaw pat na idong? Kalima. Kalima. Kalima na niya, kalima. Tulungan ka pa daw. Kalima. Ginawa, number 1 si Dr. Next. Comment tag next, be. Shout out dahil ni Jose Gallardo. Nagtanaw sa atong live. Bisag niagi ra, itanaw ang gyapon. Kaya naman mi rin nag-live. Scissor daw yan. Scissor. Siya. Scissor daw. Start na mo yan? Papay. Pa-next sa ta, next. Next song. Pa-next sa ta guys para wala pa ay maka unag tubag para wala ay bias. No, shout out dahil sa Ibu. Oh, Ibu dito. Pa-next sa ta, pa-next. I-refresh dong para makita ang bagong mga comments. Guys, palihog big share sa mo ang video. Sa katong wala pa kapalo, please follow. Boy, mako. Grabe ka, howd ba na niya? Ako nakauban. Mag-Tagalog ka naman sir, hindi maintindihan. Aryan si Gugwa. Ma'am Marian, si Gagwa. Sige, konti lang ma'am ha. Sana makaintindi ka. Magtagalog ta ha kay naa din ni-request kay hindi sila makaintindi ang ating mga followers sa Luzon. No? Sige, magsagot na kayo sa ating mag-message po kayo ng start para masimulan na natin yung panglimang what's in the box. Comment start. Comment sa tag start. Please comment start. Chat, comment start. No, comment ang start please. Wala lagi ko signal. Fire ko. Guys, tulungan niyo po ako na makarating na po yung aming hinihintay na kami po ay makasahod na para lagi tayong mag-live, no? Oh. Hindi pa nag-start. Comment kayo ng start please. Shout out ni Tatsuki Pagobo. Tapos yung mama ko nagalit. Shout out Lola. No, lami kay lang bench dia. Tilawa sa dali ay. Shout out. So, start now. Answer te. Tara, uy ba? Tupperware hindi. Lato-lato daw. Toothbrush hindi. Lato-lato hindi. Key holder hindi. Tumbler hindi. Wallet hindi. Slippers hindi. Gunting hindi. Ito po yung editor ko guys. Scotch tape baso no. Jan Humphrey. Marker daw yan. Nail cutter no. Padlock no. Sorry. Box daw. Remote kutsilyo no. Susi. Susi hindi. Padlock. Padlock no.
Cutter, no? Calculator, remote, no? Cellphone case. Cellphone case, di. CP case, di. Hindi Shout po, hindi out po. kuno, Rad Electrical Smack. tape, mouse, cellphone holder, charger. Comments lang mo guys ha, kay Charger. if makatubag na mo na ibasahon. Adapter, hindi. Mag-comments lang po kayo ha sa answer. Mousepad, battery, pulbos, Power bank, Tripod. hindi po. power bank, Hindi po. computer mouse, Surface stick. Nail file, scotch tape. stick, On site close. perfume, lotion, jewelry box, laya, Duha ani na to sa una guys. tape, Nga dili mapalit. Daka na kuha na na. tape, Laruan po ito nung una pero hindi mabili. Nung bata po tayo. Nung bata pa po, no, suklay, petroleum jelly, hindi. Sip sa damit, hindi. Nail brush, hindi. Hair clamp, hindi. Kawas, mouth spray po. mouse, Laruan po natin yung nung bata pa tayo na hindi mabili. mouse spray, So guys, natay guest guys, ni at nito nga guys. Jolene, hindi, malapit na. Julin. Malapit na, pitik po, hindi. Turumpo. Turumpo. Tingnan natin para Slime. slime, bro, Rubik's Cube, dice. Hindi. Hindi, mabili ha. Recycle lang po siya, lata. Malapit na. Turumpo, gulong. Hindi, yoyo. Yuyo. Wala. Wala, malapit na. Bilisan nyo. Rumpo. Jackstone, yoyo, Tix. Pitik, bato. Lawan siya na. Trumpo, Trumpo, pogs. Ala, sungka. Sungka. Circle niya siya guys. Bula lukay, Bula sa lukay. gagamba. Lastiko. Lastiko. Hindi. Bula, gulong. Gulong. Ang shape lang yung ikaw niya. Nan siya curve. Po. Foam, lata. Lata. Hapit na. Related na sa lata. Shout Bula. out Ate Amy Alugin. Bara, Tansan. Yes, Tansan. Tansan Hana Grace Apilado. Apilado. Na. Wow, Ate Amy magic. Titi and water. Daraw, litanaw. No, Tansan. Daog si... Siya to dong. Ana Grace Apilado. Hana Grace Apilado. Guys, sa katong mga nanalo na, isin lang po nyo yung Gcash nyo para mapunta na ang yung prize po sa inyo. Para masend na po namin yung prize. No? Shout out Emmanuel C. Montel. number ya. Shout out Jumong. Jimrix. Pugo. Out na. No? Comment next ko man. Pa-comment tag next guys. Pa-comment tag next. So, ikaw man natin sa live guys. Kaya ato na isin ato ang Gcash. Kaya ready na among kuan. Kaya medyo sa mga nakaraan nadili po yung mga prices namin kasi busy po kami at yung mga Gcash namin wala pang Laman. laman. Kaya ngayon, before po kami nagsimulan, ready na po yun lahat ng mga price namin. No, pa-comment tag start. Pa-comment tag start para sa pang-anim. Pang-anim na dong? So, comment tag start, guys. Guys, natay guest. Come here. Dali, halika dito. Halika dito. Dali ka sa dito ka sa likod ko. Hi. Si hi. Hi, Divina. Guys, ito po si Divina yung nagsabi ng uto. Guys, sample. Sample. Sige, syagit. Asag bate. Next. Start. Pa-comment ang start, no? Atong premium ni guys is 100 gas. No, pang-anim na niya, pang-anim. Guys, pasensyahan nyo po ha na magsalita na lang po ako ng Magtagalog. Torion. kasi para makintindi po yung ating mga followers na nasa Luzon. Ari, binalo yun ba?
Dagan kay si pangita nimo, gwapa nimo. Dili ito si Kuan. Baro ba? Luyo ba kay? Saban ba kay? No. Next. Pa-comment tag next. Refresh please. I-refresh please. No, ay sa magtubag guys ha, kay di po na mabasa inyong tubag kay ang among basandre is next. Kantahin sa ko di binawel, nagkanta, naguyog eh. Kanta baga. Unsay? Abis. Ma'am, unsay nakamo ang kanta nimo ma'am? Wala nga. Kanang love song lang ma'am? Labag suwang? Okay. Ay sa mga answer eh. Ayaw sa mag-answer guys, please. Kay, di na mabasa yung comments ha. Palihog lang ta ha. Next, pa-comment tag next. Go. Dong. Tumoy bati kayo no daw ba? Ay di ba doon post ba? Okay dong. Tawag balik yung ha. Dai peta ng Mana mama. ka na expenses? Peta lang. Una. Sige, tawag lang balik ha. Okay ba? Next. Paspasan to. Gutom na guys. Let's go! Answer na guys. Dali mo. Kantahin sa ko ba? Nandito sa yan, umiibig sa'yo. Alisay, kahit na, intro nagdurugo ang puso. Basa dong. Comment na ta. Comment na ta sa answer ha. Start. Comment start guys. Okay, answer na ta guys. Play, let's go. Bracket, driver license, phone case, klo po. Ano na ang klo? Barog bino. Shades, no. Gonteng, no. Microphone, no. Ay, si kawaw, hindi ko mawaw. Kanaan bata tingor. Adapter, shoes. Battery, no. Charger, no. Notebook. Sleeper. Wallet, no. Cotton buds. Battery. Pwede Tagalog ha. Necklace. Soklay. Nanalo na po si Majoy. Soklay. Soklay. Inabi na Soklay. Yeah, Soklay. Si Ma'am Majoy, taga Maynila. Taga Maynila si Majoy. Ano siya ningon nga ko? So, pa-next. Na, pa-next. Na, pa-heart, guys, pa-heart. Hard guys. Ato bang ba? Pa-heart, guys. Guys, girls. Ay, baka na kayo. Ato ba? Si Pogri ba? Pakita sa camera. Pakita kami ron, ano hibitaw ka? Na, hi, guys. Hi guys. Napahal. Pa-heart, Hi guys. guys. Mo siya model sa Palmolive. Wala ni katawa na. Kasyawiring ko ning bataay na. Guys, taligsik din yo, guys. Next, pa-comment tag next. Oh. Wait siya. Kanal guys. No, pa-comment. Next po. Sod man na kuya. Bakit ay ko. Hindi, wala sana. Pareho lang na yung Splendor dire. Na bro, pasag dahil na bro. So nagyapon na bro. More ni model sa Crimson kahit perting gahiag buhok. Oh. Ayaw. Sabi ka, gitawag sudlay bro kay sud. So amping mo diha mga taga Davao. Kay nagbaha ra ba intawon diha no? Yan nasa to landslide. Pang ilang games na yan? Sabi ni Pang pito. Ano gagawin ko natin yun? No, so pa-next na, pa-next. No, ang atubag ha, sa kauna nagtubag ha. Why bias ni guys? Everybody is happy. Maraming salamat po sa mga taga Luzon na nanood sa ating live. No comment sa tag next B. Next.
Yes, Dali, bibi dili pa. na lang diri para lingaw. Next. Asa imong asawa, Boy Makoy? Darap I'm kita sa... here, busy. Yes, Dara guys. Pilay edad sa imong asawa, Boy Makoy? Tag-ana ninyo, Choy. Kana gyud makatag ayaw lang kayo mawat. 21, dili. Tihaya ninyo, 21 pa edad. Shout out, Boy Makoy. Follow, share, and share, subscribe sa page. Yes. Grabe yun, ay ko ano. Marshall. Commercial siya, di na. Commercial, di ba na? Dali. Sa GDR. Kayo, di ba Shout na? out. na sumusunod. Hello. Shower to shower, Ovaltine. May lo- 20 City daw, 28. Dili. Grabe. Sana all. Ano daw, 30. 32, no. Kasi ng tag-ano. 33 po, hindi. 32. 32, hindi. Lower. Lower. Higher. Ayun, ay. 31, di. Wow. 50 daw. Oh, grabe po, Ma'am Sinclair, oy. 26, no. No, you guys, Upper. Balik. tubag na ta, guys. Start na sa pang Start na ta, start. Comments na start para start na ta, okay. 40, dili. 41, di. So natay guest, guys, oh. Smile, be. Smiles ba, Obi? Close up na. Close up. Models close up. Okay, play. Start now. Start. Next game. Okay, start na ta, guys. Notebook. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Yeah, 38 daw. Dili. Perfume, dili. Toothpick, dili. Gunting. No, lotion. Mirror. Dili. Gunting. Dili. Zonrock tissue. Dili. Battery. Dili. TV remote. Dili. Pocket notebook. Hair clamp. Dili. No. Sunglasses. Ika, tingon nila. Ingon na. No. Okay. ID. Gideon. No. Perfume. No. Deodorant. Battery. No. Ika, tingon no ba? No. Charger, no. No. Plancha, no. 99. Stapler, no. Plansa, no. Juliet Abelio, 98, no. Hair, alcohol, garter, no. Oplosion, no. Relo, no. Flashlight, no. Malapit na. Sanitizer. Flashlight, no. Padlock, power bank. Tanah mo dong, malipat. Tapos tubag dong, ha. Cologne. Chinilas, ballpen, no. Lapis. Lotion, no. Mousepad, no. Sunblock, no. Ballpen. Papel, no. marker, lighter. Oy, may recording dire. Lighter. Candle, charger, light bulb. Daog si Ma'am Dap. Dap Light again. bulb. Mao ni siya among kahayag sa among asawa, guys. Sa among pagkahigong ay light bulb. Sana all. Light bulb. Ay. Please follow the testing. Panics. Next, yeah. Napahard. Pahart guys. Panics ta guys. Tulong ba? Shout out. Dugo ni siya no. Lahi po ni. Maura. Yeah, walking good. Lahi na siya nga dap. Classmates, please Lahi follow bitaw. Boy Makoy's vlog. Ha? I page the page. Kinsa man. Ako hindi ko may sana ay mga Ay, amigo, sorry yun classmates. sila. Lahi na kani ba? May daf. Oh, dahi. Comments. Si ang nakadaog si Ma'am Dap nga account. H ang last. Dili F, H. Next po. Pa-next po lahat. Pa-comment po ng next. Ako na mama nagagamit. Lahi man si Dap dong eh. Lahi man yang Kung kuan. daw sa katong tulo ka buk kay live sa nga preso.
Paano sumali ah? Paano daw sumali? Giancarlo Share lang, Camacho. share. Hala. Share lang ang ato ang live. Parihara ko no si Dap Dap ug Dap Dap. Parihara. Oh, na-restrict ra ko na yung isa ka account. Okay lang po. No, para makasali po kayo sa aming live, i-share po yun. Person si Dap Dap. I-share po ang aming live at saka mag-follow po kayo. Ang edad sa imong asawa ay 42. No! Lower. Lower please. Shout out Jobert Dinoy, Spencer Ligan. Shout out. Spencer Ligan, GR Smith. GR Smith, Ben Cyril Largo. Ha? Tanatanas po. Oh, gagamit. Next. Joybert Dinoy. Shout out. Ikawalo. No, tulon na kuwang na to guys. Ano? Ano? Di mo na. Gani mo daw. Ang yanay. Ang sa tulam mo. Ay mo namatay yan. No, pa-comment tag next guys. Yan, antay sa Shout out ni Ma'am Nets Lopez from Pinamungahan. Ready na mo? Pa-share ta sa atong live guys, pa-share. So katong gustong sumali, i-share lang po ang aming live para maka-join po kayo sa aming pa-premyo. 3.5 comments. Ha? 3.5 K. Comments? 169 Ks. Ay, 69 Shares. shares. Naghana ni tagan sa kong pangaap edad 34, 39, 35. Sila hunong. 35 no. No, pa-comment tag next Padayon guys. gihapon sila. Yeah, shout out Ben Cyril Largo. Shout out Ben Cyril Largo from comments lang inyong address ha kaya tong para mabasa sa para may bawaan na to guys ba og taga-diin mo ba? To see your comment here. Yeah, ay ya 43 daw. Unsya. Kachiko Lower, ang please. nabagan na to ane. Kanay 37 Yeah, ko. Pila edad that's to? key. Pagubo. Next na mark. Next. Comment next. Comment tag next. Ang igami yun, 20 naman. Share the live. Share sa live. Katong wala pa ka-join guys. I-share yung live. May lang po na sa inyong mga family, friends. Makadaog sa sila ba no? Bag kay wala share pa siya. I-share buds di, share buds. Daog Wa mo na gud nangutan na ramang gugo. Dara matong Wala din ni box. Apple din. What's in the box? Pag-on. No, say. Edad na. No, pa-comment next. Mao ni akong uyab sa una guys, kanina gibuhagan ko guys kay. Wa may straight buhok puro pata. Barug ba? Guys, sa una guys, naibog din ako niya, nag-uol ko kayang buhok puro patay. Nagproblema ang muriban pero gikota na ni siya sa Empress Beauty Salon. Yeah. Nga pabayron mo toki, ipa-straight yung buhok. Shout out from Zabilan. Ha? Shout out from Zabilan. Sonclair. Sonclair from Saban. Shout out madam. Shout out Joel. So guys, mao din ni siya guys kanang sponsor ni siya ni Empress Beauty Salon. Oh, mao to si Boy Lagom guys, ni puti na ang hipon guys. Nawang live dong. Hello. Nara niya. Yeah. AG Nunez. Shout out from Yeah. Davao, Cordoba. Siya. Mouse. AG But Nunez. AG Nunez. Shout out AG Nunez from Ibabaw, Cordoba. Sino pong magpa-shoutout diha? Doon sa Luzon, Bisayas at Mindanao. Visayas at Mindanao. Okay, comment na ta guys. Kay gutom na kay guys. Now, kakauno na nako guys ah. Unsa ni bayhana guys oy. Ay, ito wala pa gani. Start na, start. Ato sa Tadtaran. Dili. Ready? Searcher. Get set. Go. Comment sa answer. Mag-comment na po kayo sa License lang yan. no. Brush no, national ID no. Comment na Tagalason. Sandok hindi. Wallet hindi. Gunteng hindi. Pwede English, pwede Tagalog ang Deodorant. sagot ha, charger hindi. Lipstick hindi. Power bank hindi. Posporo, dili.
Wallet. Wallet is ID, no, no. Marker, no. Mouthwash, no. Gunting, hindi. Hair club, hindi po. Kitchen. Paper towel, hindi. Kitchen daw. Tawas, hindi. Measuring cup. Dili. Mirror. Shaver, Dili. dili. Mouse. Dili. Mirror. Dili. Battery, hindi. Water mo inside Kinsa? to. Kudasti. Kinsay ngan? Kudasti. Aba, tanaw mo lang. Daw. Kudasti, siyempre doon na. Chandria. Kudasti, Chandria. Siya ay nakadaog. Okay. Dilgi mo, kito rin sa. Congrats, guys! Titno. Dong, i-YouTube ra to sa sala palihog dong. Dara, nakita na din. I-on ang TV dong ba niya? Okay. I-on ang YouTube sa remote. Daog si Man. Chattingan. Bina, basa ko na bina. Sujashi. Ang nananalo po natin ay si Kudasti. Kudasti Chandria. Okay. Please follow. Please Makoy. follow Boy McCoy and subscribe. The YouTube channel. Commercial. Unsa man na imong nasa imong luyo Boy McCoy oy mura man artista nga si Kuan Puklak. Boy McCoy, pila na ka buhok patay sayang buhok na sa imong luyo. Di sunod dong. Sabi sa dibi na ko. Tama. Kita. Ha? Kita. Next. Kaya Mark, Next. Ayun na. Sumuot ka na. Comment tag next. Makna ka Makoy. Joby mo, shout out. Three halos. No, ang among basahan rin sa Ani oh. Yan na. Kani lang. Yan na kanisa. No, pamentag next, refresh daw. So guys, para para fair sa ating lahat, yung unang nakasagot, nakita na po namin dito. Tingnan nyo. Meron po kaming monitoring. 3 pong monitoring namin ha. Para lang bias. shout out. Rock Arib. Shout out Rock Arib. Rock Arab, no? Comment next. Comment next. Guys, pa-follow sa katong wala pa sa hindi pa naka-follow. Paki-follow po. Next kay gutom na. Why bingka diha Boy McCoy? Unsa klase nga bingka, ma'am? Ano pong anong gusto niyo na bingka? Meron pong dahon o wala? MG Constantino. Maayong gabi, magandang gabi. Next po. So, Out ya Paul A. Sumayo. shout out Joanna Buhay ba? Paul Tricia nga nagluto sudan sa iro. Kaya ang ganda naman ng aso nyo. Pinagluto nyo pa. Paul A. Sumayo. Paul A. Sumayo, shout out. Niziang. Unsa? Boy McCoy, mura jud kag medyo maldito katong vlogger. Kitsa Medyo maldito. maldito. Si Kuan ka to, maligig sumay. Aw. Adli siya taga Bulsa. Si Kuan ka to. Taga Panas na pero kaban na Mr. Capuno Brothers. Katong gipakita na ko nimo ba? Maraming salamat to, ma'am. Para sa Mas buhok gwapo pa nimo. man kaniya. Para sa buhok nimo. Mas gwapo pa kaniya. Parong Para sa buhok nimo. Sorry, may Julito. Gwapo sa tagay say makaasawa ba ka ta ginani og bitago arangab na ako. Ayo na nas loyo guys ha kanira guys. Hi. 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 No, nagmonitor sa natong asawa guys ha. No, shout out din sa K6 Apparel. No, pa-comment tag next para ikpang siyam. Unsa man yaw ya? Yeah, isuunda na niya si Divina, Zach, Lord, Luther, Inok.
Igsoon mo na? Gago no. Igsoon mo guys. Walay kaon diha, Juby Ramos. Huwag na ka, Will. O, pakikatulog ka, Will. Okay, yun na. Oy, shout out ni Pinky Bintora. Salamat kay Kisik sa apparel owner. pagpalit ninyo sa Sana. jersey mga kamakoy ha. No, daghan kay mig natabangan sa inyong suporta sa Especially pagbili sa ninyo ng Gapalangan. jersey. Yeah, ano siya, shout out ba Makoy? No, marami na po kaming natulungan dahil sa inyong Nin siyang oh. suporta. Shout out Boy Makoy. Bye baya mig jersey sa Yeah, inyo. comment si Juan. Rock Are, Boy Makoy, gwapa si mong wifi. Yes. Sana all. Si Mabel Dara, Thank shout you. out Thank you idol din. sa Si thank you Katarman. Thank you. Uy. Ano ba? La, na kay Pangita. bisita Boy Makoy gikag balamban. Kidsa man. Tara na nga po. Look, Di na sila. oh, so, kuhan, pijit-jit, gini. Napade si Chat Kwan. ka, ha? Alas 2 ang flight. Napade si Kwan ya. Hey, hey, hey. Nahay ko, no? Naris, Tipia, Pia, yi. Sige, sige, pang siyam. Siyam. Start. Lakas pati. Pang siyam na po, pang siyam. Start na daw, boss. Start na po tayo. Ay, ganuyo ba kayo? Para di boring ba? Pa next. Benz Bagyo, shout out from Matabang, idol. Shout out nyo, idol. Pia, di. Di mo. Di ko yun. Naris, Pia, di Yeah, ba? ano si Rock Are Bang. Boy Makoy, please tulungan mo ang sister-in-law. Third concert, please help. Mauwaw ka ha. Dayon, dali. Kidsa man. Sister-in-law. Third concert. Diyato ni basahong comments ni Kwan Bing. I-down ko dong. Ni Ma'am. Mura na. Rock Are. I-down sila. Kanino lang basta? Rock Are. Kanino? Ni Ma'am Rock Arib. Boy Makoy, please. Tulungan mo ang sister-in-law ko. Third Third concert, please help. Third stage 3. Cancer, stage 3. Cancer stage 3. Please help. No, so Ay, ato ning aksyonan guys ha. Medyo hindi man malaki yung tulong natin, pero Puto mo ka. Dito mo tao ka. para lang anong kutob lang sa among makaya guys ha. So amo nang i-schedule guys. Location niya, basta blay. Please niya may kon ma'am, location ma'am Rock Arib. Grabe kabuhatan si Boy Makoy. Please shout out. No, so na page. i-comment na to guys ha. Ipag-pray po natin si Ma'am Rock Arib, yung sister-in-law natin. Miss, maawawi auntie. Okay, no. Sister-in-law niya. No, i-pray po natin yung sister-in-law ni Ma'am Rock Arib. Ano ba? Rick Arib? Rock Are. Rock Arib, merong cancer stage 3. Si Jan ang siya yan. Sayo diri si Message lang po Ma'am Rock Arib ha, para mapuntahan po natin yung location. Mga details po ma'am. So next ha. Sayo di na. Paano ka ba? Next next. Alisik niya. Mamo. Te. No. Ay mo agi oh. Te. Maraming salamat po ni Ma'am Rock Arib na nang message po sa amin na kailangan po nila ng tulong. Meron pong taas. Atol tam ngon sa kwanday. Dito ba? Ikaw man hapit na ko. Meron po siyang stage 3. Good boy kay si Boy Makoy, guys. Stage 3 cancer no, magpatulong. I-text po yung location nyo ma'am para makapunta po kami sa inyo ha. Message na. I-message lang po sa comment section. No, pasensya po sa abala na kasi meron ng message na kailangan ng tulong. Meron pong stage 3 cancer na magpatulong. Pasensya na po kayo guys ha. Medyo na Siya mo iyak man. so next, pa-comment na po ng next para masimulan na natin pang-anim. Ha? Next. Ina ba? Next. Next. Idong ka tumingan. Oh, di na. Hindi ka tumingin. Lalala. Guys, mao ni anak na ko sa gawas, pero wala ko ang kuna. Tayo siguro ang kuna niya nga papa. Giubo na ukoy. Guys,
Kuya, gisay, jakoter ba? Kanang Kuya, gisay, anong nahibong mo na ko guys ha, nga bisag kinsa lang akong guest kay mga concert din taon ni guys kanang wala na amahan. Murag ang laktod baga istorya guys, ang ako diri murag dangpanan sa tangko ba. Mao na nga ngita sa tangko guwing ang saon nga makapakaon ko nila. No? Mao na mahibong mo ba nga? Naglibong mo na iboy aslom, na iboy bambam. Ayaw yung mga Nay, girl kulot. Kani sila kay napa si Boy Lagom, Boy Negro. Kani sila guys. Nain tani sa mua, ganahan sa sila nako ba kay. Kanang ako sa sila i-treat ug asami, no? So, gina panik sa ta guys kay murag medyo Mahaba rin yung istorya natin. location Kalawisan, sa to lapu-lapu nya Dapat TV na ya. ge comments na guys. Panext. Ano na pa-message siya. Magtagalog ka? Tagalog ba ge? Ge, ha ina magandang gabi. Ha? Magandang gabi. Ina, Guys, pasensya kayo sa lisi kayo guys. wala pa man nag-start. Guys, wala pa tayo start ha, panext na ta ha. Ay sa mog answer palihog. Ano siya, basahin yung comments namin kay answer na ko sila. Kinsa man yun. Ge, next na ta, next. Comment next. Ayun, sa- Comments next. Pa-comments ag next, makabasa lang mig comments mga 5 ge. Di pa mi kabasa sa inyong comments guys ha nga mga kuan answer kay hindi pa po kami nag-start. Yan, sugod na sila ganser ya. Tats kanaya. Murakag si Piolo Pascal, ha? Piolo Pascal Piolo Pascal. Ya imong tupad, murag yung si Babalo. Murag ako nagbabalo di na. Yeah. Okay, next. Start. More power. Answer now. Balik man na. Ballpen daw, dili. Ballpen dili. Patok sa... Sudlay dili. Patok sa... Kala. Eyeliner dili. Shoutout ni Mang Jing Jinx. Dili. Wallet hindi. Nakakita siya sa coins day. Slipper, dili. Slipper. Ay, sakto dai, slipper guys. Sorry. Sapatos, oy. Dili slipper. Dili ba? Dili pa. Ay, dili pa dai guys, dili pa. Dili slipper ha. Wrong. Sorry guys. Lipstick hindi. Sipit. Hair clamp, dili. Coins hindi. Dagana ni Sin sa coins ay. Tape, dili. Gunting hindi. Ginagamit po to ng tao guys. Water bottle, Water bottle dili. hindi. Charger, dili. slipper hindi. Shoes. Hindi. Sandal. May las. Sandal. Sige, Congrats, madam. Sandal guys ha. Ito lang itumpak yung sagot natin. Slipper. Hindi po to slipper. Sandal po to siya. Milas Kitty. Agrabiyo ko niya. Guys, i-follow nyo po si Boy Makoy sa I-follow YouTube. po nyo si Ay, Boy Makoy. Subscribe and sa Facebook, guys. Commercial. Next, para matapos na po tayo kasi pupunta po kami sa Ayan. El Corso. El Corso. Mana. The last na po. Ano? 1, 2, 3. Pa-next guys, pa-next kay para ayun, alisyon. Comment next, guys. Please comment next. Asa si Joel dong? Naman. Nabawa pa nila Nalock pati. sila sa CR na to. Kinsa? Bisita. Kwarto? Nato? Oh. Joel, nakay ba? Nalak Joy, wala man na-pick Na dito ko. Pa-next. Yes. Daphne Bebeloni, sana all. El Corso. Ato sa ipalipay ato ang kagalingon na kay ba mo guys, Comment. Monday to Friday magtrabaho intan ko. Mata na kog 4 AM. Padulong Balamban din pauli na pud Cebu mga 3 PM no. So mao dyan na akong routine sa akong life guys no iga Friday night pamilya kita ug Friday to weekend no. No so sino panalo po?
ma'am ang kanyang page. Ang panalo si May Lasquete. Sound. Ang nanalo dong, May Lasquete dong. Oh. I-follow niyo po si Boy Makoy sa page para umunlad ang kanyang Pasa. account. Ako, be. Ito pa. No, paki-follow po yung page ko para madagdagan po yung followers ko. Maraming salamat po sa inyong... Yan na si Daphne Bibiloni. Bitaw boss, maayo jud na naay time Yes, ma'am. ng panagsa. Ato sa dagag time, ato ang family. Bigyan po na to ng panahon ng para masaya po sila, lalo na sa aking awa at anak. Na. Nagakay. No? So, Yeah, daganag next ya. let's comment. Next. Last na po tayo. So, Shout out Shona Balindes. Shout out Shona Shona Balindes. Balindes. shout out ni Ma'am Shona Balindes. Chona Balindes. Mabel Daro. Thank you po. Zach Letter Inok. Next. No, next. Next. David. Divina, Sak, Lotter, Inok. Na hi. Hi followers. Hi, followers. Aki tanaw ba? Paano ba? Hi. Hi, followers. Hi kuan kisa na. Kani si Divina guys. Everyday kini manis balay kay ambot lang ang ganahan yung taning lumayan ako. Shona Balindes. Chona Balindes, shout out. Gera, start na ta kay gutom na. Okay guys, this is the last time. This is the last answer. De. Ya lapis dili. Ya, tenang ano? Notebook dili. Bato Bato dili. dili. Napay. Watching from Gaisano. Ah, grabe. Yes, thank you. Lighter Lighter dili. dili. Money. Money dili. Shout out din sa mga bagger da sa Gaisano, Cordova. Tawas. Dili. Nanawas na ka Divina. Crayons hindi. dili. Charger dili. Charger dili. Adapter. Adapter dili. Dili tanaw tit. Sipit ng damit Sipit dili. ng dali hindi. Bakos dili. TV remote hanger po. Charger, TV remote, Tapos na hanger, palayo sa mo. Gloves. Gloves. Gloves hindi. Palayo na ba? Okay. Bato boss, hindi po. Hindi po. Palayo na ba kanina? Ihawa, di ba na? Ayaw, Hand gi-play glove ba? tissue. Ay lang. Watch hindi hindi. po. Charger Charger hindi. dili. Hindi. Battery hindi. Dili. Perfume hindi. Perfume, hindi. Lotion hindi. Hindi. Ice. Ice co rice Cooker, co. hindi. Cotton bud, may Ice cutter. cooker. May ice cooker na pala ngayon. Nail Socket. cutter, hindi. No. Power bank. Hindi. Coins hindi. Cotton, hindi. Power Power bank, bank, hindi. Hindi. Face mask hindi. Adapter hindi. Headphone hindi. Padlock. Mouse. Hello. Uy. Last Quete. Congrats, madam! Congrats, madam. Congratulations. Siguro ni Shigo. Manghula No. si madam. Thank you for watching mga makamakoy. No? Katong mga nakadaog sa live, Tanaw. comment lang inyong kuan ha, inyong number. Ay, Send lang inyong message lang inyong GCash number. Kaya mo rin send karon guys kaya para wala na mi delay. Thank you for watching. I love you all. Bye-bye. Thank you sa inyong pag-follow na mo ha. Hello, Inyong guys. pag-suporta. Maraming salamat po sa inyo. Goodbye. Goodbye, Divina. Bye.